Sus, grabe. Jakpatag yun akong pagkatao eh. Pagkatao yun pero may gwapo. Sus, grabe. Babae pa. Left and right. Sana. Lugan pa ta. Grabe eh. Sus, minanay gining mga matsuhon ba? Mga boss ukon. Grabe abs naman ako. Tibuok ikong abs. Mo niya. Ganahan Diyos mga babae na ko ba? Sus, nga akong pagkagwapo yun. Sus, gabi. Sus, Kanina raman ko nahangan sa mga istorya. Hangin na ba? Naanjik. Tawag sa, ikaw na kasamog-samog na ka na. Okay, gwapo. Nga nagpamurma. Ay, sus, apin mo ba? Ikaw, grabe kang pamurma, pero wa kay chicks. Dili ang pamurma mo, ganahan sa mga babae. Importante ba? Ano, ang importante ang kagwapo. Uso. O, ikaw, grabe mo pamurma ba, pero, nga, nakikiyap. Magaling kang Wala ko yab. Maamo na diha. Pero ako ba, bisig di ko mamurma. Di maka, duha ka babae. Aso, murag mabuang na ko. Asa mo yung mga babae be? Ay, mo king paabot-paabot ko dire. Kay maabot ron sila dire. Pag-abot ron duha dire, tanaw. Sus, basta maabot ron duha. Magilog na nako. Sana. Pero matso ko. Sus. Ika dapat ang imong buhaton ba nga. Imo sundo ang ako sang kagwapo. Oh. Sus. Grabe, hangin na gini mo bay. Oh, may hangin ba? May hangin ron. Oh, sus, hangin kayo. Grabe. Kaya anak, grabe. Duha ka buk chicks, yung anak kagwapo. Sus, hangin na. Ano ba? Ako, tagsar ko mutmut. Kada Domingo rin ko mutmut. Kita gini na tuon niya. Nagi babae mo dolan eh. Sige, kita ikaw niya. Pakita ako. Oh, sige. Okay, dapat ay mayroon ni may lipstick. Ay, ito mo sa may mahuganihan. Saan dapat kita may mahuganihan, ha? Sakto. Kadumdum na ko. Saan mo orasa? Lapit ako mali. Ito na ko. Lugaya, sad. Ay, excited na dyan kumakita sa akong teddy bear. Sus, padong nagroto dari klaro kay ana man siya alas 10 daw niya. Kanang 9:58 pa man to. 2 minutes na lang. Klaro kay nagpadako-dako pa to siyang tiyan dito. Ganahan mo to siya sa kibaw mo to siya nga ganahan kay kusihang tiyan. Sus, ay nako. Gwapa sa ta diri kay para dito may lisan. Ana alas 10 na. Sa mga may mahugan ni diri. Oh, diri. Ay mahugan diri ay. Ano ba kadi akong my loves ko ha? Oh, sus to ra. Klaro kayo, talikod lang daan. Ay, lapay, buko-buko. Mga na to, my loves. Anak ko. Oh, natibilan sa mga gwapo ba? Tagang yung chicks, no? Pakita ako sa mga chicks bay. Sus na. Kana, kinsam na kana. Oh, ako ka metro, no? So, Mo na yung mga kamit mo. Maba, ana mo na yung mga ganahan. Ay, Hi, my loves. ay, sana kinsam ni. ako sa hingkuya mo na, tanaw. Oh. Mo na yung mga ipahambog. Duha ka buk chicks ni mo. Ay, duhar ka po mag-abot ka gino. Sus, sultian di ka bay. Di ko ganahan. Ay, may ani nga chicks. Ay, sus. Kibaw ka kasi ako ganahan sa mga babae. Cuman, Katong mga siksi, mga nito kay glawas, mga marble kayo. Tapos ako ganahan katong taas. Sus, kani, sus, maba. Aw, parehas mo sa mo, nga maba. Sus, biyaan mo. amaw na yung kay kuyab, kay milian. Sus, bahala mo niya, biyaan na mo eh. Sus. Mahalo. Ano, nakisiya ni? Ano sa guwapo? Ako man yung jadi there, oh. Ayay, gidungan-dungan jad niya da. Mudaot mo jud ka maigo kas kung kumuron. Kinsa na imong giagbay-agbayan dira? Tambula ka? Unsa to kuna dunggan? Do kami? Parehas pa jud may mga putot. Okay, parang kita mga hayat. Okay, dapat magsinaptan na iba, no? Magsinabtan na ha. Mao din si Eri ay. Mo ni si. Kinsa ka? Uyan niya, ikaw kinsa man ka? Sana. Gupuhan na ko. Gidungan jud mi ni magpari no. Oh, nindot ba nga? Mag-abot yun ang duha ba? Masaksihan yun. Oh, ako kagwapo ba? Kapiling mo sa mo. Proud kita duha imong uyab. Wa jud kay pilion na mo bisan usa aron di ka mabugbog diharon. Bisay mong pilion pagdali. Pili dayon, say dayon. Wa ko piliin yung duha. Kamon duha, puro sa mo love. No, ano? Inya. Di mo ko ganahan na ko ka-share. Gusto sa dili sa ko ara gyud. Dapat magsinaptan na yung mundo ha. Ano pa? Okay, abi ninyo no.
tagsar mo makakita og minani ka busok ug lawas. Oh, Busok. oh, ya minani sa kagwapo tagsar gyud makita ninyo hinon. Dapat malipay mo nga uyab nako ba? Dapat sinabtan mo ba? Ah, siguro pasabot. Rocky kasi mong kagwapo. Mao ba? Mao imong minggitungan. Tabang ko pabation ko ang nang ito binigyan ko. Ya, nakasinabot na mo. Oo, nagkasinabot na ako. Diba? May ka mga tanak akong sa amang gisabutan. Oo, Jud. Ay, asa na inyong sa butas eh. Kini ay.